libreng tambal sa diarrhea, asma ug hilanat. Gamot sa langka, mga kaurayon atong gamiton. Libreng tambal sa diarrhea, asma ug hilanat. Gamot sa langka, mga kaurayon atong gamiton. Ang pinakamaayo na imong himuon, imo ni siyang kuhaon ang gamot sa langka, imong hugasan og maayo, imong pabukalan sa tubig. Sa 7 ka baso nga tubig. Pag makuha na nimo, mapabugnaw mo ipainom sa naay diarrhea ug naay hilanat ug asma ug dako ning tabang, mga kaurayon, alang sa pag-ayo sa balatian sa taong masakiton. Apan kung dili mainom sa bata, ug naay mga tao nga sensitive kayo ng ilang ginhawa, bahin sa mga masimhutan nila nga mga baho, sa pinabukal nga mga herbal, pwede ka mo gamit og kape. So kini may naa diri chocofi. Pwedeng magkuha kag usa ka sachet, ibutang nimo sa init nga tubig sa langka nga imong gipabukalan, mao'y imong timplahon, makatabang usab sa pagpalasa sa kadtong motumar niini nga adunay diarrhea, hubak ug hilanat. Apan kung ikaw mangita pag pinakalahi nga test nimo nga makatabang, doon na pud tayo Rayon Herbal Juice, pwede pod nimo gamiton kini. Isabaw lang nimo dinhi ang bugnaw nga sabaw sa pinabukal nga gamot sa langka ug i-shake nimo kini ug inumon sa pasyente. Mas dali mo boost ang iyang immune system kung mga ingon ani ang imong isagol sa medicinal nga duga o pinabukal nga gamot sa langka plus nutritional nga mga ilimnon. Apan kung wala kamoy mga ingon aning Rayon Herbal Juice ug Chocofi, doon na po ko i-suggest ninyo ha. Kung naamoy kalamansi, pwedeng pugaan ninyo kalamansi, itunaw sa asukar ug ipainom, mura siya hilada pero gikan sa pinabukal nga gamot sa langka. Apan kung dili pud ganahan og asukar og tamis ang pasyente nga adunay problema, butangan nimo og asin aron nga mas dali makatabang ang asin usab uban sa gamot sa langka nga pinabukal nga makakuha sa iyahang dehydration sa lawas ug makatabang sa pag-hold sa water sa iyang lawas ang asin nga gibutang sa pinabukal nga gamot sa langka. So gamito na to ang kinaiyahan, ang Diyos mag-ayo sa atong balatian.